우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Ginagawa mo? Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Bricks Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, karon sa atong video, ang atong video karon is siguro murag nag-trending jud ni siya sa Facebook and na siya sa title sa atong video, no. So, ang atong video karon is na ako'y kuan diri no kodigo para dili ta mga wala, no. Yes. Natay kodigo sa atong content karon kay murag daghan kayo ni siya. So ang atong video karon is giuyab ang meme reaction. Okay, akong usbon, giuyab ang meme reaction. So kani siya nag-feel ako kay sa tanang na Facebook except sa wala, siguro dili mo ka-relate katong wala mga Facebook. So proceed mo sa next video, no. So joke lang. So ayun, I'm not bragging by the way. So yun, going back, so ang atong video karon is mag-react ta sa kuan, mag-react ta aning nag-trending karon nga mga memes. Grabe na jud kay ang Pinoy karon, number one maker of memes in the world ata. So mao ni siya. So karon nauso, I just scrolled up. Nisi kog scroll sa akong Facebook, no, scroll. Ana man jud na. Ginagawa mo? Basta walay buhaton, basta humanaog tuon man nag-study, charot. Basta. So yon, scroll sa Facebook tapos nauso daghan kaayong nag-post, daghan kaayong mga memes nga gipang-share about anang giuyab ang teacher. Chu. So kana mag-react ta ana kay as a educator or education student. So yan, as education student, no, kay murag very wrong jud kayo nang gamiton ang teacher sa mga ingana nga mga meme kay naamon gud sa Republic Act. Nakalimot ko unsa nga number nga Republic Act ha, nga bawal makipag-relationship ang teacher sa iyang student, especially sa mga advisory something like that, because makasuhan jud ang teacher, no. Okay ra magkauyab pero dili student. Dili student ha, mga teacher kay makasuhan jud ta dira. So ikalma lang sa mga taler dira, no. Pakikalma lang sa Dios inyong mga taler dira kung higugman mo sa lain lang jud mo panguyab, no. Ayaw lang jud sa student kay na maadto jud ta sa korte mga sir. So so naay mga statement nga akong gipang sulat diri kay akong nakita siya sa memes, no, nga murag na-intriga ox or murag na jud ni mga hugot ang mga ga-post ani. So disclaimer, no, kanang kuan lang, credits ani kung kinsa may mga nagsulat aning mga kuan. So na ko buhok ana lang na siya. So mo na siya. So kato, without further ado, let's start sa atuang mga kuan, murag phrase siya, no. So without further ado, let's start. So yes. So ang pinakauna is number 1 is giuyab ang SK chairman. Mo ni ang chika mga ter. Giuyab ang SK chairman. Walay liga kay I'm done playing games. Hala. Hugot ni ma'am. I'm done playing games. So gidula-dula mo sa inyong feelings di ay ato. Or nasakitan ka kagidulaan ang imong feelings. Dili lagi di jud manguya og SK chairman. Kay wala on ang liga, ma'am, damay-damay pang gugma. Wrong. So number 2, na ex kani dili na ni siya giuyab, na ex na jud, na ex ang teacher. Mo siya ang chika mga ter. Class, tabuni inyong papel. Kay ang uban dira cheater. Ala. Tinuod teacher. Char lang ba sa very wrong jud dili jud manguyab mga teacher or mga future teacher educators, basta di mo kay naa sa Republic Act jud, no, nga bawal makipag-relationship, pero grabe ang nagsulat ani, no, kay murag na siya hugot, no, na ex ang teacher.
class, tabuni inyong mga papel, kaya ang uban dira, cheater. Gana siya gipadungog-dungog. Pantay. So, number 3. Tagalog ni siya. Tagalog ni taray. Number 3. Ginawa si teacher. Ilan yung score mo, baby? Yung baby. 15 over 100, baby. Okay, class. Passing score is 15. Lah! Kakuyaw. Ginagawa mo. Uy, abas, ano eh. Very wrong kayo. Very wrong kay. Mama, ang mais na pa nag-adjust sa score sa iyang Juyabs, no? Very wrong. Republic Act. Nakalimot ko. Mag na siya sa... Basta na, na-dun na siya sa ethics sa teacher. If you know that, na siya sa mga Republic Act. Di jud mag-juyabs ha. Ako dun ibalik-balik. Mga ma'am, sir, mga estudyante. Please po sa mga estudyante, kalmahin yung mga taler. Di ma-fall kang ma'am o kang sir, no? Kay madihado ang inyong mga gwapo-gwapa nga mga teacher. So, palihog lang sa jud. Kalma. Kalma. Na. So, number 4. Nanguyab og taga Water District. O, dili na siya teacher ha. Taga Water District. Kung kinsa may tag-iya sa inyong mga tubigan dira, no? Sa inyong mga nawasa, sa mga unsa pa na dira. So, mauni siya para ni sa inyo ha. Nanguyab og taga Water District. Di ta mo putlan, baby, cause I'm gonna make you wet. Wala. Hala. Ginagawa mo. Ni Ana, nanguyab og taga Water District. Di ta mo putlan, baby, cause I'm gonna make you wet. Zip your mouth ng mga ter. Kasi may issue na sa tadere, no? So, ano siya? Number 5. Nakoy, kudigod siya. Ginagawa mo. So, number 5. Ani teacher na sa ta, balik sa ta ni teacher. Nauyab ang teacher. Muna siya ang chika mga ter. Okay, class. Bonus ang number 8. Kay Mansari na namo. Hala! Hoy, teacher. Hoy, teacher. Dili na may damayon ang date sa inyong Mansari, no? Mansari. Bonus. Pero sa mga walay answer po dira, makatabang dyan ang bonus sa inyong kuan. Okay. May na lang, nakay 1 point. So, murag, ambot na lang sa dyan anyo. Ngayon dyan may damayon yung Mansari. Pero, ambot. Gilo na lang kuan ni. Char lang. So, number 6. So, kani. Giuyab ang biology. Ginagawa mo. Giuyab ang biology. Ginagawa mo. Giuyab ang biology teacher. Di mag-judge ha. Sa akong pronunciation. So, number 6. Giuyab ang biology teacher. Okay, class. Draw the male reproductive organ. Baby loves, maong na itong nakitaan ni mo gabi. Lah! Oh my gosh, I cannot. I cannot. Ginagawa mo. Uwagan ni siya nga estudyante ha. Uwagan din siya nga estudyante. Zip your mouth na ta. Tabasin, agoy hilong. Kalma lagi mga taler, kalma. Ha, kalma. Hashtag kalma. Okay, number 7. Kani, sa mga LTO, para nisa sa inyo ha, mga sir, mga ma'am. Giuyab ang LTO law enforcer. Muna siya ang chika mga day. Okay mga sir, di na taman ako, kinadakpan na ako siya. Ay, sana all nakadakop. Ginagawa mo. Sana all. Tig sana all lang ko rin ninyo, no? Kalihog. Yes, tig sana all. So, number 8. Ani, shout out sa inyong mga silingan dira. Kung namoy silingan, kami may silingan dira. Number 8, parang sa inyong mga silingan, no? Giuyab ang silingan. Mahal, mangayo og tanglad bi kay lutuan ti kag tinola. Mansari ra ba nato ron? Oh. Sana all. Sana all lutuan og tinola. Kapag lutog sudan oy. La mansari. Ayos anang imuuyab silingan. O di ba? Sharing is loving, share pa mong sudan, no? Tinola. Mga klase, tinolang isda, manok. So may isagos tanglad, kung siguro manok. Oo, muna siya. Number 9. So yan, kapit na ta. Number 10 na tataman. Number 9. Giuyab ang teacher. Okay class, get long bond paper. Kay magtesta 1 to 60. Ikaw baby, 1 to 5 lang imuha kay perfect na ka sa akong heart. Ay, perfect na daw siya sa iyong
perfect na daw ka sa iyong heart para kay teacher. Sana all. No, sana all. Sana all. Sana all, Jod. Palihog. Perfect. Pero dili Jod sa Jod biha. Dapat sa mga teachers po o sa mga estudyante, kalma. Mo din ako balik-balik. Kalma. O sa mga teachers po, dili po tama. Ano? Kabalo na po siguro tano. Sa mga teachers, so dapat kabalot ta kay dapat pud unta fair jud ka sa atong mga estudyante, walay favoritism mga ingana, walay palabi. So this is the last giuyab number 10 na ni siya. This is the last, guys, kay murag nag-heart na jud akong palibot gani, no. Giuyab ang math teacher. Class, di sa ta mag-topic about X kay masuko akong baby loves. Ay, silosa yung baby loves, sir ma'am. Sir ma'am, so yan. So, ang akong newsfeed sa Facebook no kay puros giuyab. Pero in real life, wala ra ba kay uyab? Palihog, kalma. So, yun guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko sa aking pagbabalik sa aking YouTube channel. So, I miss filming. So, mo to siya. Hinautong nga nalingaw mo sa akong video karon, no? And so, datura akong video. So, kung gusto pa mo og part 2, comment down below or please message me katong mga memes nga mga ingato kung namoy makita na screenshot inyo lang siyang i-message ako or mag-comment mo sa latest post na ko nga gi-share or unsa man ani nga video. So basta or mag-comment lang mo comment down below kung unsa pa yung mga giuyab ang meme ninyo dira or mga scenario dira, mga scenario dira. So paki-comment down below kung gusto mo part 2 or comment pod mo kung unsa pa Ginagawa mo. mai-suggest nga mga videos. So that's it for our video today. And nag-enjoy jud mo, nalipay mo og natagan ako justice ang pagbahatag og kalipay sa inyo, guys. So thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell. This is Bricks Tiguman, and follow niyo na rin ako sa aking mga social media accounts na I'll be putting down in the description box. So, my Facebook is Bricks Tiguman, Instagram Bricks.Tiguman, Twitter at @I'm_Bricks. So, thank you so much. Hope to see you in my next video. Bye! This is Bricks Tiguman saying annyeong! Bye!